Good morning! Ato rong lutuon kay isda nga pinirito sa dili pa nato lutuon ato sa himpihan. Natin. Kani. Para to iyang dinait ko mo ni nagdag pa isda. Sa katong gusto bagong nagkaon pagluto, kung saan pagluto ang isda, simple lang. Kuhaan og hasang. Kuhaan siya og tinaid. Lalong. Ini pamahaw ni namo ha. Sugis pamahaw. Isda nga pinirito. Pamahaw na mong duha ni kana. Pamahaw ni kana. Isda nga pinirito. Ano ni kabuok? Unong pito. Unong kabuok tag 3 ni. Unong or pito ba ni? Isa kay tunga sa kilo, half kilo. Half kilo nga isda. Mura magpakabutog. Half. Dagko ang siya. Mag-check up ta sa atong rice kung okay na ba. Ay, okay naman di ay. Ito pa. Maglutuon karon, isda na, fry. Unya, magbutang na ito, asin, gamay lang. Ay, prito man eh. Gamay lang, kay maparat man. Gamay nga asin. Ito na naman ganito isang isda. Dili tanto parat. Gamay lang. Ayun, atong i-fry. Fry na to. So, okay naman eh. Wait. Okay na. Ang isda ito na ilunod kay init naman ang ilibol. Okay na, dara. Nasa kaha ang mga isda na pito kabuok. Sa gusto nga katong bag-og nagkat-on og luto, simple lang ayo. Hugasan ng isda, kuhaan og kinain. Pagkahuman, pag humagkad kinain, hugasan na pagbalik. Ina yun, butang asin nga gamay. Ura, dayon i-fry. Painito sila to itong pika para dali maluto. So, pito man na kabuok, duhara man ni kabuok nagkaon, makaon, ako akong anak, murag na ay giroy upat kabuok mukaon niya. Upat kabuok ang makaangkon sa pito, sa gawa sa pito, ako at tulo. Puro akong anak lang, upat. Sa pito man, dili man walo. So, upat sa akong anak, tulo ang ako. Nya, magpaabot lang ta nga paano to siya? Ma-fry na ba? Magpaabot ta. Ayun. Good morning ninyong tanan. Good morning na tong tanan. Domingo na gyud. End now of the year. December 31. Ikaw-unya sa 12, January na, January 1. Happy New Year! Kasi handa ninyo sa January 1. Ang ako, simple lang. Simple lang gid ni. Akong handa. Good for two. Good morning, good morning. Okay, akong try o bali. Bali ba na to? Hindi pa na ito. Okay na din. Try.
kan dili pa ready. So karon mo ni natabo sa isda. Nagibalik. Wait na lang ko. Na ang tikas now ma-fry na pod. Kaya na tayo pagluto og isda sa bag-ong gustong mukat-on. Okay, luto na ang pamahaw isda nga pinirito. Inubanan sa kape nga amigos, coffee. O na, okay na. Kaon. Start nagkaon. Rahag, fry. Okay na. Thanks for watching. Thanks for watching. Good morning.